Guys, mag-ihotag manok. Nana. Manok guys, oh. Sudan pa na yapon. May sudan. Ihotag manok. Sabaw adobo gini siya guys. Mga katsoy, oh. Ihotag manok. Para sudan sa panayapon. O para sa papanhaw. Ay sudan. Ihaw tag manok. Ayun na. Tipid ta sa palitonon sa sudan na may manok pag ihaw ta. May manok. Manok. Kena. Promise. Uno. Ito na itong alubuhon. Alubuhon na ito na. Para alubo. Ini sabaw. Okay. Alubuhon sa nato. Kaya itong alubuhon. Fabian. Ano ito sinabaw. Manok. Taon. Kaong silupin na ya kainit. Kita na. Relalos eh. Ano ni nara. Manok. Ang kapayas. Tangad ko kayo. Yapon. Ano ba?
Ano na? Last na. Wala na. Daikon na po plan. Ito adobo. Ito pang gilatan. Ditso na hubas na. Adobong manok.